4, Kapitulo 4, 2 Timoteo. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay, o pinaagi sa iyang pagpadayag ug sa iyang gingharian. Ako magatugon kanimo niini. Iwali ang pulong. May kahigayonan ka o wala, magmadasigon ka niini. Himoa ang pagpamadlong, ang pagsaway ug ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailubon ug sa pagpanudlo. Kay nagasingabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan, hinunoa aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingong mga pangibog. Sila magapaalirong og mga magtutudlo nga magahapuhap kanila sa ilang nanagkatul nga mga dalunggan, ug ang mga dalunggan ilang ilingew gikan sa kamatuoran og ipaabong ngadto sa tumo-tumo nga mga sugilanon. Apan sa imong bahin batuni kanunay ang pagkamalinawon sa hunahuna. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang imong katungdanan, ingon nga ebanghelista. Tumana ang imong mga buluhaton, ingon nga ministro. Kay ako karon igaula na ingon nga halad, ang panahon sa akong paggikan nahiabot na. Gibugno ko na ang maayong pakigbugno ay natapos ko na ang akong pagdalagan sa lumba. Gikabantayan ko ang pagtuo. Sukad karon adunay ginatagana alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom, o dili lamang kanako ora kundi usab sa tanang mga nagahigugma sa iyang pagpadayag. Mga tugon ni Pablo kang Timoteo, paningkamuti ang pag-ari kanako sa madali, kay ako gibiyaan ni Dimas tungod sa iyang gugma niining kalibutan karon og miadto ngadto sa Tesalonica. Si Crescente miadto ngadto sa Galacia. Si Tito ngadto sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang ania uban kanako. Kuhaa si Marcos og dad-a siya diri uban kanimo. Kay siya kapuslan pag-ayo sa pag-alagad kanako.
si Tikiko akong gisugo nga naha sa Episo. Inig-ari nimo dad-a ang kupo nga akong gibilin kang Karpo ngadto sa Troas. Og ang mga basahon usab og labaw sa tanan ang mga sinulat si Alejandro ang mananalsal og tumbaga nakahimo kanakog dakong kadaot panimaslan sira siya sa Ginoo tungod sa iyang mga nabuhat. Ikaw usab kinahanglan magalikay kaniya kahilabihan gayud ang iyang pagsupak sa atong mga pulong. Sa akong unang pangatubang sa hukmanan walay usa nga milaban kanako. Ang tanan mitalikod kanako. Dili unta ginihimoon nga sumbong batok kanila. Apan ang Ginoo may barog at tupad kanako og ako iyang gilig-on. Aron pinaagi kanako ang pulong igasangyaw sa hingpit. Og ang tanang mga hintil managpakadungog niini. Busa giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ang Ginoo magapalingkawas kanako. Gikan sa tanang makadaot og magaluwas kanako alang sa iyang langit nongging harian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Napay sumpay gamay. Page 67. Mga pangumusta. Ipangumusta ako kang Priska o kang Aquila o sa panimalay ni Onesiporo. Si Erasto nagpabilin sa Corinto. Si Tropimo gibilin ko nga masakiton sa Milito. Paningkamote ang pag-ari diri sa dili pa ang tingtugnaw. Si Yobulo nangumusta kanimo. Maingon man sila si Prudente og si Lino og si Claudia og ang tanang kaigsuonan. Ang Ginoo magauban sa imong espiritu. Ang grasya magauban kaninyo. Dito uno sunod. Ngala? Ako Pagkapapahanga. Sorry mo ba ito man? Kumayang pisal po naghan. Alas sa dog. Pang oras, pang time, pang oras. Dalama makatabaw sa tanan nga pangando luluwa o mananambal o haleluya siya ang tanan. Yes, Lord, gamay diamahan nga langit noon simbahan untay mong ngalan sa tanang kadawhan. Matuman ang pagbuot mo din hisayuta. Maingon nga kini gituman dito sa langit. Ihatag ka namo ang kalanon sa sunod nga mga adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala ka namo.
ug ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, kundili luwas sa kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. O Ginoong Dios, tagal kami mayong panahon karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Giyahi proteksyon ni kami karong gabi ug mao sa sunod nga mga adlaw. Itipas ang mga kalamidad, bagyo, buhawi, tornado. Dito ihapag ibundak sa mga nasod nga wala matog Dios. Way Dios o mga nasod nga komunista, terorista, artista. Dito ihapag ibundak sa nasod sa North Korea, Russia, China, Indonesia, Afghanistan, Iran, Iraq, Syria, Lebanon, Libya, West Bank, Gaza, Somalia, Yemen, mga nasod sa terorista o pirata. O Ginoong Diyos, guide, protect, PBBM, PP Sara, mga senador, congressmen, governor, mayors, SP, congressmen, governors, SP, mayors, SB, barangay captains, barangay kagawads. O Ginoong Diyos, disiplinaha mga anti-BBE, mga dilawan. Ginoong Lord, hinaot Ginoong ma-cooperate sila ni PBBM. O Lord, Ginoong Lord, Almighty Lord Jesus, hampakan ng mga nawong sa mga dilo, mga anti-BBM, Lord, aron sila Ginoo maputaan, Ginoo support sa Pangulo, support ni PBBM. Yes, Lord. Hallelujah. Dalay ko ni Ginoong Diyos. O Ginoo Lord. O Ginoo Lord. Luwas sa kami kanunay, Ginoo, gikan sa mga kalamidad, katalagman, mga mananap, mga malala, mga daotang tao, Ginoo. Yes, Lord Jesus God Almighty. Diyos. Yes, Lord Jesus God, my Lord. Guide and protect them, Lord. Sila nga narbaho, Ginoo, sa gawas. Ugto sa gawas sa nasod. Guide and protect them, Ginoo. Yes, Lord Jesus God Almighty. Yes, Lord Jesus God Almighty. O Ginoong Diyos. Salamat, Lord. Ginoong Diyos ng Hallelujah. Sa kanunay ako. Yes, Lord Jesus God Almighty. Ginoo nag-aampo. Lay ko ikaw, Ginoo. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord Jesus God Almighty. Luwas sa Ginoo kami kanunay Ginoong Diyos, kami ang mga magtotoo kanimo. Kami ang mga magtotoo kanimo. Luwas sa ang Israel, Ginoo. Ang maitinubdan sa kaluwasan, Ginoong Israel. Yes, Lord, dalay ko ikaw yan, Diyos. Oh, hallelujah. Luwas sa mga Hudyo, Ginoo. Tungkol kay kami gikan among pagtuo gikan kanila, Ginoo. Kami ang mga espirituhan ng mga Hudyo. Salamat. Yes, dalay ko ni Kagan. Ayok mo. Kapitulo 4, 2 Timoteo. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay, o pinaagi sa iyang pagpadayag ug sa iyang gingharian,